Hi, this is Michelle. Mga saba na sabtaday. Since okay ang panahon ko man, mag-walking sa Amiron. Isuroy daw niya ako sa park. Day, I'm so blessed ko man na adlaw. Kay noabot na nako PR card. Tugot pawis sa baanay, di siya makuha. I-share ko sa iyo and first action na mong gihimo. Para magka-visa ako sanan magka-PR sad. Day, since 2023, nag-process na kami pagsugod. But sadly, ana mo ka-contact diri sa Canada na amoy tana mag-process. Kuya na sa magparamdam day. Atun isa tang hatag ng mga requirements sa amo, tang comply na mo ato pag anam-anam. Nagpa-medical na laman ako kay isa man sabzaw na requirements. Pero walay nausik ra day. Pero gani waya pa kami kabazad sab. Ani sa sukot ato is 1,000 ka. So mas makalis sa isa kung dito kami, di ba? Pero yan naman sa mag-represent day na busy siguro. Hampan na April 2024. Nag-decide kami pag-apply sa Cebu Agency. Kung diin dito sab nag-process mo ro sa isa papel sa una. Abi ni mo day dili ka hatagan ng mga requirements hangtod sa dili ka maka-partial pag-payment. Pero mura gani day naka-avail pa kami ng ila discount prices sa ila services fee. So pagsugod ng April hangtod nag-October na lang amo pa namo makumpleto ang mga requirements. Pero tag-anam-anam na namo tag-send ang mga requirements through online. Dabugas na anay din ng mga kuti ato day pati mga pictures, mga memories, mga proof of receipts. Yes day pila ka palid adto ng mga papel adto nahi-scan ko nahi-send sa ila ng mga proof. Then mga month of November day nanawag ang agency sa pwede na daw ko magpa-medical ug biometric. So day na happy si Manding kay that means yay problema sa mga papel. Ang pagpa-biometric day sa nan medical kinahanglan gazud in person zone. So no kadto ako sa Cebu. Gikuiba pa ang babazi kay basin patuwad-tuwaro na i-check aton mga uno aton. Pero kung sa physical examination waya zone day. Basin sa una ing ani ka strict siguro. Nagpahiinom gazud ako din isa ka jar na tubig. Kay sunod man ni nagkaon ng chichirya lagi ta. Sa physical examination day upper danunan ila i-check. So fast forward day month of December. Anam agency nag-message na approve na ko na ng visa. Yay! So balik na sabta sa Cebu day kay magpa-picture ta sanan ipadaya nato ang picture sanan passport mo. Anak plano ato day na diri ra kan sa kantilan magpa-picture sanan ipadaya ko ra kan sa LBC ang passport sanan picture together with a picture no. So nagtry ko sa kantilan day pero ya man mamauday. Way sad ila pan stamp sa likod kinahanglan man zone i-stamp dili pwede na suyat-suyat ra kanang mga date sa panahon ng mga validation ila kinahanglanon. Pero naan man koy old photo day katong sa Cebu nagpa-picture ko. Unya ingon sa agency na pwede na raw to. Tapos dapat dili taran pagpasa dapat urado-urado dazon ipasa day kay base maabdan ko nun submission date kung man atong due date. Naabdan ng month of January day 2025. Nagpaadto ko sa Cebu day. Ingon sa agency kay naa day koy atinan na CFO required na siya day. Orientation na siya day. By appointment subzaw siya. Dapat nakaplaster na nimo pagkadto didto. Pero gani day todo assist sa amo agency day sila nagpabook ng appointment kung uno na date kami mo kadto. So no kadto na sa bako day sa Cebu day. Magan ako raman gaso din ibalik-balik day mag-travel day biskan dagaton ako day. Day sige kog travel day. Sige sad ako suka day. Lipungon pa gasud. Uno man gasud na tinuzuan man. Nga na gasud ako day biskan uno peto ka apikit din biya. Tandag day 1 hour or 2 hours siguro. Na Dipungon gihapon ako day, sukahon. Isa kapak lagi na silupin ak day daya day. Panhay na sabihin na singo din nagtapik. Tapos among to day, no katunag sa Cebu